Kani pre, amot lang kay pag-aagi na to ganina. Wala pa man eh, karon na naman. Kasi ha? Ang bugiro ka kang pariya ka. Oh, ni buhol. Sama ni waman gyapon ko asbanan sukad sa unahan tud karon ni ngani mang gyapon. 30 ka tuig sa gawa, sabi ko pag-abot na ho din eh. Syudad na ni tanan diri lugar. Bukid mang gyapon, mao man gyapon magyapon asinso. Pang. Wa, tan-aw ko na ko sa ubang lugar be, Soroyo na ho to. Tan-aw na ho og naa ba joy. Asinso ilang mga tan-aw nun nga lugar dire. Pang. Adto ko ron. Ako na nga tuon. Sa may kauban ha, anong laag ron ha? Nanaamadis pa rin taxi dito sila ha eh. Tawagan. Ano na nawag? Pari naman eh. Oh, hello. Hello pre. Oh, pre. Oh, asa man karon? Oh, balay. As balay. Ana kasi nyo ha? Naanapo ko sa bukol ron pre. Mo pa pag-abot na ho ganina. Gusto li ko mula agling nga ikaw ang imong kuan ba, driver ba? Pang. Bato magpa tabang ko ni muglaag ba kay basi masaag ko. Mau ba? Oh, uy, blima na. Okay pre. Oh sige. Muna ako sa inyo ha. Pito na ka. Oh sige pre. Okay. Sige. Ato ko na excited ako. Wala. A few moments later. Oy, pre, kumusta? Matay dugid ka nang tawag kita ro ay matay. Lagi. Dugay na. Mga Tayo ta nakatuig oy. wala pa mga 20 John. 20. Ana jud. Ya, sa may atok so. Suroy ka na karon. Ako pre. Relax naman aniwang na ko. Ako magkamutro pa lambok magyapon ka. No, pre mo yan, nagwapo, pukaw niya. Ako kay ano ba, pauban ko, pa-suroy ko diri sa mga lugar diri ba, kay matanaw ko, kay dugay nabi ako tuwa ka suroy-suroy. Awan na problema pre. Sige, saban. Karon mang nakaw ta. Ata, nako. Thank you. Hambugiruar ba niya? Pare, grabe. But lang ano, grabe. Sakong but ani ba? Iba na lang lang suroy. Kung ta gusto kanila ako. Wajib. Bahala na. Apa? Oh, sige. So, mag-helmet ko. A few moments later. Hindi pa lagi ng building nga, pre. Lindot ay. Saan may tawagan eh? Mo na ICM pre. Ako na, ICM? Oh, Tungol? Oo. Ako, pinakto yung trabaho na, pre. Dani? Bana na ko ana, bro. Tupat na to eh. What? Siyempre. Hindi kaya mo upat. Patay dito sa Amerika. Luwara ni. Dua. Dok to. Dok sa mana? Grabe. Grabe. Si Mana na ni. Si Mana. Hindi kaya mo pagkatuloy na. Anak tayo na lang ng kaktura ni. Jadi ano? Anda dito man dito. Grabe niya kung pare sugod naghangin para mo pirmiro pang pautan na mapatin ha hambugiruan po. Ito ka mo nga may mura balik ka. Mura balik ka na si Bilibin ba? Hindi si Bilibin dito. Oh, sige. Oh, atta dito sa napong ipakita. Mana pa ipakita? Lagi. Ano yung si Bilibin dito? Ano hindi na dahil? A few moments later. Pre ha? Hindi pre, unsa may lugar na rin pre, unsa may siya? Ano ito is medical center. Unsa man yun, unsa medical sa clinic ne? Dili si mong kigol nga hospital ni. Hospital, saan yun ba di ay? Hospital eh, di ay? Hospital ni. Patay ay. Hindi na pagkatuloy trabaho ni pre. Kani? Oh. Kini is medical center. Duha guni ka tuig. Trabaho ani ba dire Pilipinas? Diba? Oh. Pareha. Pareha ra man ni kanakuha dito sa atong giatuan to ni agi. O dako pa siya ni. Pang. Pero dito sa Amerika ni og mo ni trabahoon. Gali. Ya. Mga atong
ka. Tulong adlaw. Ayaw, di ba? Overtime man nila. Mga duka na. Kasi overtime man. Ano? Kuyaw dito pre. Grabe, hawa. Anong naman no? Ito magiruan lagi na ako pare lagi. Grabe mga Sina, kami. sinan ka nga ang tulog ka tuig dire. Duha ka adlaw sa ilaha ko no. Mga robot pre, maglihot dito pre. Ha? Mga robot. Tago robot ito nga isod ng baka. Inigawas. Awak na. Bumbit na. Wah, ano, dugmok na. Ayaw, Ikaw, isod makina, di ka madugmok. Ayaw, dito. Inisod sa baka naglakuas dilata na. O, dilata na. Lupig nas Pilipinas. O, sa Pilipinas. Ito adire isod hotdog inagawas bata Ay, na. na. Dito, pre. Dugay na kayo, pre. Dapat na, pre. Aray, kita na gawin ito ato tapunan. Asam man to. Sige. Wala na. Yawa. Ay but-but sinakong but-but ani. A few moments later. Laya na, taas po. Bang. Asa na piting nga naning tulaya, pre? Kani pre. Kuno gitawag pre og Jacinto Borja Bridge. Dire sa nagkunik sa Padong Panglaw. Ya, pre, pila makatuloy trabaho ani, pre? Kani pre. Abot lang kay pag-aagi na to kanina. Wala pa man ni karon na naman. Kasi ha? Ang bugiro ka kang pariya ka na. Ayaw, di ba? Agak ka lang yung bugiro. Sa mga reaksyon na to, sa mga gagawin na to. Pa, pinuha mo na yung pre. Ikaw, pre, baka kukiro kay ka. Saan? Wala na, kailangan din. Wala na, kasi lang. Yan. Wala. Ha? Sige. Ano lang? Buhula Vines, shout out diha ato na. Isa pa ni uban ha, Irene Verso, Laika Castillon, Jason Labos taga Sagbayan, shout out sa tanang taga Sagbayan. More. Bunal diha. Bunali jong. Rumilito Fernandez, San Sico Electronics. Yes. Salamat. So, sa pagsita. Og Butoy, Philip Gimalan from Panglao. Wow. Ato na diha, taga Panglao na diha. Naon sa nagot ni. Bunal na diha. Ato gunagod oh. Okay, inya ika pre. Shout out Maxi Motive, keep vlogging tinted. And then sa taga Cebu, DJ Bert, sa mga pro DJ dia, kumustamos? And then sa mga CMC DJ. Salamat kayo. Okay, salamat kayo og sa Green, sa to? Green Rose 23. Green Rose 23 vlog. Okay. Og kako anday katong Bisaya British vlog. Sige nagtan-aw na to. Bisaya Salamat. British vlog. Og shout out po dahil sa mga katong nag-react sa atong Facebook page sa atong video nga trailer. Og kita mag video dito are mo sa YouTube kida ang full video dira. Pados na Balos Lara ato na taga Tubigo na. Way masubas ito. Milbax Fernandez, Valente Evangelista J, Parikoy asa karon dira. Roberto Sakan, Apple Raffles Minyosa, Apple Raffles Minosa, Edgar Pinyon. Shout Shout out po dahil sa taga Tipak Vines. out Tipak Vines. And then sa amo ang cameraman Ban Carlo Blaso. Ban Carlo Blaso. Diara yang ko Ban Carlo Blaso lang malakas. Subscribe mo dito tamang-tabang ko ta. Sige, salamat. So salamat sa mga Salamat. subscribe mo sa itong channel para updated mo sa mga next video niya. Sa ayaw mo kalimutan pag-follow og like sa atong video sa atong page, Facebook page Gpax TV gyapon na ato. Ato na unsa nagutaw na ni. Ato na oh. Ipaningot atong cameraman camera woman di ay. Okay, salamat kayo guys. Salamat.